May panghilo kay gilawayan. Sa? May panghilo kay gilawayan. Badiya? May paningdago, bisag adlaw-adlaw gamiton, gamay gyapon bangag. Gamay bangag day ha? Boss, asang balay ni... Kinsa? Balay ni Kwan ba ni... Balay good ni... Kinsa gani? Oh, Bastos ka. Bastos. Andam takang hulaton, mabugnaw man ang kanon, malaya man ang dahon. Basta permi lang ko nimong ana-anaon. pader, may adlaw. Maayong adlaw pag-usap. Pader, naadi ko diri para mangumpisal ko sa kong mga sala. Andam ba nimo isalikway si Satanas? Di man pwede, pader. Nga naman, Namagod mi 5 kabuk anak. Ang bebe? Oh, igluluhod pa ka diha. Sige na, paglungag na dito. Pagluluhod pa. Kadugay rin ako gipaabot ani. Di man na lang kabuk atong anak. Musyang na kayo to, wangwang na lang rin ako ah. Karon pa ka naghauna-una. Dili tayo ng akyat bahay kay kawatan. Ang uban, nasiradan lang kay sa pagkalaagan. Ay di, dali ragod, mag-istorya ragod ta. Asa man na? Ano man ako love kay ko nimo? Di ba na dapat mo ipangutana kay bawo naman gana. Pero anong gibuntis man mo atong katabang? Ha? Tungod sa gugma na ko nimo, di ko gusto nga mag-antos ka sa sulod sa siyam ka buwan. Naman kay katabang, siya na lang mag-antos. O, di ba? Niyapta ka. Ano kay kakalaw? Still lang kauhawa. Oh, unsa man to? Wala to. Igang kayo no, lamig kayo mo inom mag soft drinks ba? Bitaw. Manglibre ka? Nga ako gani mo, ako di quart out now. Ako sad, wala sad ko'y kwarta. Hoy! Lagi mga tao nga murag dictionary. Maski sa imong buhaton, but ngan og meaning gihapon. Uy, luya-luya man na lang diha. Anong paminaw ay mga kugilantan. Ya, nag-inom na kag tambal. Wala pa, palitin ko dito be. Wait. Dala. Oh. Ano man ang tambal? Nawa na imong ilanat nimo. Pwede na magluya si Lang. Yaw. Uy, anong giinom man to ni mong taklob? Taklob man to yung giinom. Di ko gaginawa. Bungot sa ito'y. Ang relasyon murag ngipon. Di madaot kung way kabit tis. Lagi ka ni mata. Dali lang. Lalagyan ni Gahi. What? Huh? Tagahapon man ang tani mo utog. Oh, lalagyan ni Gahi. Ayay ka. Hay! Galulo ka na! Ano-unak ka? Ano-unak ka? Oh, la. Kisa ka chat mo? Wala, oy. Tarong ba? Wala lagi. Kinsa na? Wala lagi. Ambi na ba? Ambi na ba? Tira na eh. Sabot ko. Parehara man punta. Sabot eh, kani mo. Parehara man tang bugo. Ayo. Oh, kinsa man ka? Ay, ma'am.
Ako da itong bago ninyong katabang. Mao ba? Anong dugay man kay ka? Asa man day kagikan? Lugoy mong gudang taxi ma'am niya. Nihapit pa ko sa mall kay nang shopping ko sa nina para madala na ko diri. Kay bag-o man ka din he. Gusto ko masayod ka. Unsa man na ma'am? Pagdali bi kay kapoy kaayo. Gadget lag pabiya ko. Ganahan ko sa imong fighting spirit. Maldita ka kamay. Of course, kami nang inahanglag katabang. Oy, paminaw. Aron masayod ka, ang pamahod diri, alas 6 impunto. Ah, sayuha pud. Dapat alas 4. Dapat mata na ka ha? Ah, wala man ay problema, madam. Pero og tulog pa kuha ng orasa. Una na lang mo kaon ha. Pero mo kabalaka sa ako ah. Kap, tabangi ko. Asa man na? Kuyogi ko magreklamo ko kay girape ko. Unsa? Asa man ka grade? Dito, likod sa balay. Mga pila ka kamitro ang kalayon gikan sa inyong balay. Na, kung ikaw kaharipon, makainom dong bagagagdag nitrosan. Kasi bilangan. Oy, darling, unsa man ang imong gikabisihan sa sigigtan-aw ang atong marriage contract? Ako ara nang giklaro kung kanus aman ni mahuman atong kontrata. Bunyog sa itoy. Ay ma, Kanong karon ra man ka naabot? sorry. Uy, day, di na maayo nga dugay ka mauli ha. Mga laki ra ba na imong kuyog? Mama, oy, ayaw ka balaka kay mga seminarista man ako mga kauban. Uy, day, basig nakalimot ka. Imong papa, obispo. Gipakilig ra gani ka, mubilang ka, dayon ka. Oy, sa problema nimo? Saman, Ganong gitawag ko ni mag-baby dito sa mga barkada nako. Kawaw lang kahap, kawawang ko ni mo. Ang tawagon mo ka mag-baby. ano na sa may problema? Ano ko tawagon to kag baby? Stilan nimo, halos magipagpatay na gani kong mga tao diha. Tapos tawagon ko mag-baby. So, piki niya akong tato. Mau ba? O sige, dita ka tawagog baby. Pero ay tutoy na ko niya ha. Ma, gutom ko na. Ito yung kumabay. Kinaba. Kaplodi, unsay paborito ni mga color? Pula. Pula? Daras, Oh, kwintas. Okay, unsay pinaka-paborito ni mga color? Blue, blue. Blue? Blue, blue. Blue. Wala ka mong tubig dito kahit wala tayo tubig. Adlaw na kasigig cellphone diya ha. Kada 50 ay palit ang tubig ha. Still blue. Kabalo ka sa among lugar, hinay kaayo ang internet, pero kusog kaayo ang chismis. Wow, dako ng tiyan. Pero sa ka mga anak? Mga unong pakabulan. Oh. Nagbatsik up ka. Oo, taga-bulan gyud. Dapat magtarong kag sa nina. Dili ka ginani kay. Ang bata ba ya, mapanuhutan ang bata. Kit sa bata eh. Pero lang pa rin, unsay ginabuhat nimo? Ay, nasa kumpare diha. Di basketball ba? Grupo ako. Chicago. Kiss-kiss pa. Ang pala na yung virus na imong laway. Love. Pwede kong gakos? Alam di ay, gakos, kaudong tutok. Sige ka gakos, igang kaidong. Utog na kay ba? Magsige ra kag pangagda, gabi pa ka, sige kag pangamang. Pawala gud sa kakapoy, love. Kapoy ka karon. Ikapoy ko, ay sig tapad-tapad diri igang kayo. Mutan kita ha. Gang na ron. 1, 2, 3, 4. Bago gud ka nanigo. Ah, bago naligo. Oh. Bago naligo. 5. Ikan kayo ay. Stella. Sige na ka. Ikan kayo. Tupak sa liraps. Ayun, tanaw na lang ang porn. Forward ay. Kung kabit ka, pangapi. Well, kabit gihapon ka. Pero at least, nangapi ka, di ba? Uy, kabalo ka? Swerte, kaya ko sa kong uyab. No naman, check kahit kubig, kilig man jud ka diha uy. Kabalo ka? Sweet kayo siya na ako. Taon-taon siya manawag, taon-taon siya mag-chat.
ang akong mga post. Priminta, niya gina-heart. Dahan? Hala mo ba? Kaswerte ni mo, uy. Unsa po niyang gisuryahan? Ay da, muta na siya kung gidugo na ba daw ko. Ay ba?